ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Ang maong isla. Kamatayon. Usa? Wapay nabuhi ka nakakita niya ng maong isla. Usa, ayaw panganduya nga makita ninyo ka ng maong isla. Kay kamatayon ka na. Apay Marlon, mamauli na lang tabay. Dili na lang nato pangitao ng isla Rina. Abay, magkailangan ng alin na gagawin ng papa sa bulkan. Para tayo mahimo ba? Gawa sa pagpaabot na lang sa sunod nga mahitabo. Apan kung luag ka ng inyong mga kapos, panigkamot mo nga makatangtang ang kahoy nga gikairan ninyo. Wala. Nakita ko na akong kamatayon, Marlon. Gulo na. Dili pa na ako makita nga ako kamatayon. Maningkamot ako nga makatangtang sa kapos. Nasayop ka, boss! Aw, nangyari! Wa masako ang bulkan. Mubuto na gina siya. Kinahanglang mamakwit na mo. Palayo na mo nini maong isla. Ay, kagay, bali mong ohari aka. Wala ginay koneksyon na mo ang bulkan. Walay kap, walay buot. Mihunong na pagtayo ang yuta. Huwag miluwag ang akong kapos sabay. Wala ako sa maluak. May muriha, miluag inyo ha. Ako ha, hugot gihapon. Ay, sakit sa akong samad sa abaga. Ay, mahal na hari. Sa dili pa ninyo itambog anang baba sa bulkan. Mahimo pagtambalan na ninyo ang akong apo. O ganong tambalan mo siya? Aron din siya inuwa sa bulkan. Oo, abay na kong may buotang magkalula. Nausap ang muna. May buot na nin. Agay, agoy, sakit. Ay, ikaw, gisakit ka na upayog akong apo sa iyang samad. Tambali na nin. Ang dali! Ang inyong mga sakyan! Ang dami na nakagakyan! Mangandam ko na siya. Murag, manglayas na sila. Ay, kung manglayas mo, api sa down, bihay! Ayaw, Lola, ayaw. Mas mainang makapalayo sila sa isla. Ug pasagdan na lang nila din eh. Abay, mayroon na ang pagtayaw sa yuta, abay. Mayunta kung di na mulino bay. Basin pa di kung usap ang ilang una-una. Ug di na ta nila ihad sa bulkan. Wag ito'y batasan sila si Philip, abay, ay. Ang mga tao nga wa makailaog utang kabubuton bay. Mamiya gyud na sila buhi bay. Usa kalimtin lang to sila. Dili, abay. Hindi kasi Ikaw, ayaw na yun atong imuya ba? Bisan magkita mo sa laing kalibutan, ayaw na yun ang tagan niya. Gusto si Kaloy Mason. Ayaw nagpada sa kagwapa itong mangbiya. Nagpayahay na tingal ito sila. Sana nagtagangayati ang makayati! Ju! Mulikay kita sa unos! Boss, nilikay na ta. Ha? Pero suyupog na paingon dito. Usa! Panigkamot mo nga makaikiyas ta! Ilikay! Daddy, mamatay-matay ka na tayo ng akong baon. Limaon siya kining atong yati. Diya. Anad niya siyang musungasong sa mga oros. May akong baon na paingon na to. Panggunit, Mia! Besan 11 mitamo! Ayaw gid pagpuhi na ng imong gigunitan, ha? Panganda mo! Oh. Saan ang baw? Ano ba? Awit sa Lilo. Our hero,
his heart. Labang na to, ang jakong baog. Daddy! Happy na ko! Matigyaw kita sa mga bag! Ha? Okay na. Ipinayo pa niyan akong unos. Ang yate ha. Jo! Oh, boss! Ay, salamat. Kawa na mulino. Pero ginapos gyapon ta. Ug hapit na mo gabi eh. Tanawa ninyo ang langit. Oh, duha ka buwan. Uy, Oo. Duha ka buwan na, abay. Puti yung buwan. ug mutabo na ka ng puwa sa puti karong gabi eh. Mauna-una ka na ang paglutaw sa isla, Arihina. Abay. Dili na kita magkatulong sa Isla Rina. Kay mamatay naman to. Okay ba? Wala. Magsugod na sila sa ilang ritual. Napamagutang dekorasyonan. Ay na lang pagreklamo lula oy. Ato na lang silang uyon-uyonan. Abay. Dili pa lang kita ako gusto nga mamatay. Wag ako kakita sa akong liwat, abay. Hindi man yung ka makakita og liwat kaloy. Kaya wa man kay uyap. Oh. Wa siya magsugot ni mo. Kay may pagkaamaw man ka. Dili tao ko amaw lulay. Bay. Unsa maging ming orasa itambog anang bulkan, ha? Kung tabunan na sa pulang buwan, ang puting buwan, mauna ka na ang inyong kamatayon. Mao ba? O sige. Mao magka. Uy, dili ka mahadlok. Oh. Nganong mahadlok man ko. Nga mamatay ang bigtang tanan. Kamu, mamatay sad mo? Hilang! Ah, Samtang malipay ang bulkan sa maong halad. Punong siya sa pagbukal. O matug siya pagbalik. Human ka mo niya, balamoy. di gyapon ta baka siguro oy. Pero sa di pa mi mamatay, mahal nga rin, may mong mga ipabor. Unsya ka na. Ikan din sa inyong isla ba? Asa man dabita mulutaw ang Isla Rina? Ay, kadagag sa pa. Kapiya sa ni moy. Gamay ko na ganun yan. Nangutaan na ra magugong. Ano man nagpaam sa ka? Ayaw ng pangutana, Masron. Lola. Midugo nagsamot ang imong samad, oh. Sa gamay ko makadugo yan. Ikan bini. Ulingi kasawa. Muling isuwa. Oh, ay pagsaba. Agay. Ingot gay. Kanang gabita. Sa unahan, ni Ana. Oo, ang isla sa Haring Kubra. Ha? Doon na dito sa isla sa Haring Cobra. Uy. O, mao ka na ang maghatag ninyo kamatayon. Kung mabaduol ka mo sa isla, kayong gipangita. Tungod kay, gibantayan sa mga kubra ang maong isla. Mao ba? Uway! Magaduol yan ang maong isla nga makabalik. Yun! Usa! Kamatayon ang musugat ninyong yan ang gapita. Kamatayon ramang ka gahapon. Ato na lang milaw sa mga bitin. Ay, ilom di alulay. Hilom mo, hilom. Sige na! Sugda na nato ang pagpalusad sa buwan! Agoy. Palusad na? Mga kanang ilang ritual sa pagtabon sa puwang buwan sa puting buwan dong. Mauna yung gisulti. Kung mauna, doon na ta mamatay. No, bay. Hindi na yun kapag nga na, bay. Mamatay na yun. Ang mga salbahes ay gibiyaan lang ta nila. Malunod pa unta sila.
sa unos! Nagkamot, Bigos! Pero, ingon sa nagunitan taog na kung lilo kini dapita. Sa... Lilo? O na, ma'am. Karang dakong puno sa unahan. Nakamukna ka nagdakong lilo. Imposible ka na. Ayaw mo paghunong! Kinala makabuhi kita niya ng higanting lilo! Abay, Marlon, naunsa na sila, abay. Mura mo na sila, nakahubog, abay. Nahubog na sila sa ilang kabuang. Pasagdi na lang na sila. Kinahanglang pangandaman na to ang pagsanib sa 2 buwan. Abay, mamatay na yung tayo ni abay. Na, ang pulang buwan. Minahinay na utsapaw sa puting buwan. Abay, Marlon. Paring na yung tayo ni abay. At tubangon na nato ang atong kamatayon! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.